Nahuman ang sa katuig, mahuman ang sa katuig nga wala ko naningilog kapalit sa akong gitudlo ninyo. O gigo ningon paliti ko yung cake, o ako ningon paliti ko yung snack. Pero karon maningil ko. Sa kadlaw, naiitlog na dagat. Pero wala siya nagdagak nga padungubos. Niligid siya sa pangpang. Naligid. Anpag nabot siya o grupo sa mga itlog. Nasagol siya nga dito. Pag abot sa mama nga manok, buong siya. Ba't akong gay? Itlog na o tulupat ka? Marang tulog ko man to. Aba sinupat? Upat. So, iyang gilumluman. Sabat mo gilumluman? So, nilingkod na siya niya para kay lumluman aron buak. So, ilumluman niya. Nangabuak ang mga itlog. Pagkabuak sa mga itlog, naitulog ka piso o usa ka batignaw. Kay itlog siya sa igol. Itlog siya sa igol niya. Dako pa siya sa manok. Mo ni ang piso. Tay mo sabot ta piso na. Siya nga ni kadak. Susungugon siya nga isuon tambok. Ugdi, sumugod siya isuon nga higante. Iyang isuon mismo musungog niya. Pero sila kabang dislike suon na. Nagtuo sila, igsuon sila. Iyang mga igsuon, sumugon siya, gagmay kayo. Siya, magsunod-sunod lang siya mga igsuon. So, kani siya na, sagol siya sa grupo sa mga chicken. Dahil naglakaw-lakaw sila. Ingon din siya hang mama. Nadiguton niya mama. Ingon siya mama. Ma, ang lakaw tanam tayo pako. Hindi mo lupad ka. Ingon din niya ma, puyo diha. Ang manok, dili mulupad. Mulupad man gani para ra mo ikyas. Maglakaw ka. Siya, kapuya dako kay kog lawas ko dunya ako ilakaw-lakaw bugat kayo. Ingon din niyang mga igsoon, tapulan. Pagtanong niya na yung mga langgam naglupad-lupad. Sinindutang to, maglupad-lupad rita. Dali rita ito mo abot. Ingon din yung mga igsoon, tapulan. Tawag na niyagi nga dako kay ikol naglupad. Nagdupara. Mawala gani. Di ba ang langgam kay maganana nga. Ang agila di na may ngana. Nagdupara ang igol. Pagkakita sa mama nga manok, tawag niya mga piso. Halik, may agila. Tago mo na ko. Suda mga piso. Mga anak mo nagpako sa manok. Magtuod mo na mga piso sila. So yung mga kita mga. Ang gato ko sa kadong lahi. Wow! Gidakol siya si mama. Sudere. So ni Sodyan yan, igawas yung wow! Ningon din siya mga igsoon. Ganahan ko mulupad pariha na. Ganahan ko makaing anak. So pagkaugma, nag-practice siya. Tungtong siya bato. Siya. Kaya, gito na ako ba? Kabagong kaya na ako. Paglukso niya, bang! Bukol. Katawan si Jimmy Zone, ha? Buang. Buang. Wa lagi manok nga makalupad. Way manok nga mulupad. Di siya kadto lagi sila, namasagto sila pako. Nganong makalupad na to?
Agila to. Manok man ta. Manok rata. Pag natiguang siya, namatay. Yeah. Akong balikon ng istorya gamay. Ganaan siya malupad. Nisuway siya lupad. Kada adlaw nisuway siya lupad. Pero di siya kalupad. Gipangutana siyang igsoon. Anong ganaan man ka malupad? Nakitang mga manok, di man kita kalupad. Ningon siya siyang kalingon, paminaw na ko, makalupad ko. Murag makalupad ko. Kabaw siya sa iyang kagalingon na di siya manok. Kasapot mo unsa ng chicken. Talawan. Ang chicken kay talawan. Are you a chicken or are you an eagle? Ikaw kung gipangutana ron, unsa man ka? Eagle. Chicken ka? Nga nakaning kalibutan na, nga moingon ng kalibutan, di ta kalupad. Nga meaning, nakaning kalibutan na, nga giingnan ka ba? Wa tay chance madato. Pobre ra gid ka. Ano lang pangandoy og nindot kay pobre ra gid ta. Diri ra jud ta kuto. Chicken. Buang mangga mangandoy ka madato. Binuang manang madato. Pobre ra ta, ayaw paguna-una madato ta. Mao nay utok sa chicken. Or agila baka ka nga. Pwede mo ko makalupad. Pwede man ako mabuhat na ilang mabuhat to. Sir. Nay mga tao, nay usa or tuha diri kani nga room. Nay nga na gunahon na. Nakabaw siyang lahi siya. Kabaw siyang kaya niyang buhaton ang dili ganang buhaton sa uban. Kaya ang uban mahadlok man musuway. Talawan lang yun. Apit ng graduation. Ang graduation is sunod buwan na, July 12. July 12. Nahuman ang sa katuig, mahuman ang sa katuig nga wala ko naningilog kapalit sa akong gitudlo ninyo. Ugi ko ningon, paliti ko yung cake. O ako ningon, paliti ko yung snack. Pero karon maningil ko. Ibayad ni nako 15 katuig gikan karon. Di ko karon niyo bayran. Mo ninyong ibayad na ko 15 katuig gikan karon kinahanglan dili nakapobre. Ayaw ko pakita pobre gyapon ka ngam sigag reklamo lisura lagi sir. Lisura sa mo kinabuhi sir. 15 katuig gikan karon hinumdumi 12 years old ka karon. 27 years old ka magkita tag usab. Ayaw ko tagay kwarta. Pakit ako lindot imong kinabuhi mo na ibayad nimo nako. Pakit ako nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Ayaw kamatay nga chicken ka. Ayaw sugot mamatay ka nga chicken ka. Bahalag na matay ka pero nahimo kang eagle. Dili pwede mamatay ra kaning kalibutan nga pobre ka. Kung bati imo ang kinabuhi karon, ikaw may makapangitab paagi ana. Way laing makatabang nimo. Namdumi niya. Way makasulbad yung problema, ikaw ra. Ikaw may mangitab paagi. Nganuman, ang palibot nimo puro manok. Puro talawan. Puro sila moingon, di pwede, di kaya, di nato na pwede buhaton. Ayaw, igpada. Eagle ka ha. 15 years from now, makita ta ko sa pakit ako, nahimo kang eagle. Pakit ako nga, dili ka chicken. Ayaw sugot nga chicken ka. Makalupad unta ka. Makabuhat unta ka o butang nga wala buhata sa uban. Makakita unta kag mga nakitaan sa eagle nga dili makitaan sa chicken. Ug guna ka sa ibabaw di ka kinahanglan maning kamot kung agila ka, mudog pa na lang ka kay kabaw kung kamao ka. Ayog sugot nga imuhang ginikanan, sige gingon nimo karon na mao ra gid niya tong kaya dong.
Kinahanglan ikaw na ginikanan, ipakita sa imong anak nga kaya gid nimo. Kung arangan na inyong kinabuhi, kung paminaw nimo okay na imong kinabuhi, padayon na paninduta pag yun. Di ka ganahan og mas nindot. Mo na akong ipaningil ninyo 15 years from now. Inig magkita tag-usab kinahanglan imong balay imong gipuy-an dili balay sa laing tao. Kay mo ikaw ang good example sa eagle. Nasagol ka sa laing tao. Kung masagol ka sa laing tao, sila yung magbuot nimo. Kung unsay lang ginahuna, mo ilang ipasa diha nimo. Kung di nila makaya, mingon sila di po na nimo kaya. Di mo pasabot dili kayang mulupad sa manok, dili kayang mulupad niya nga agila man siya. Di mo pasabot di nila kayang madato, ikaw di po ka pwedeng madato. Di mo pasabot na palpak sila, ikaw mapalpak po ka. Di mo pasabot wa sila ni asinso, ikaw po di ka mo asinso. Kinahanglan mo asinso ka. Bahalag di pa sila mutuo nimo. Kinumdumon niya. Pirmi siya mingon makalupad man ta. Unsay gibuhat siya mga igsoon? Buang mga di sila mutuo niya. Walay nituo niya. Namatay siya nga manok. Namatay siya nga chicken. Wa siya kabang agila siya. Ayaw mong sundog sa story. Gipakita sa story nga bisan pag-agila ka, kung ang imong sundo ng kinabuhi sa manok, mamatay kang manok. Pero, bisan pag nagpuyo ka sa balay sa mga manok, kung mutuo yung ang agila ka, pwede mo usbon imong kinabuhi. Lupad, pareha sa agila ha. Usbay mo kinabuhi. Bisan mo ingon ka karon, bata pa man ko, piso ganito tong isgutan. Piso pa sila, gagmay pa sila. Pero kabaw na siyang kaya niyang buhaton. O igikan karon o pangutanon giti ka. Unya kung unang isulti pirmi sa kong estudyante. Unya, kumusta man? Wala na ako madungog ka ng nindot na balita ha. Kanang, sir, nakuan ako sir, na-engineer na ko. Sir, na-doktor na ko. Sir, nana ko ikaw galingong tindahan. Sir, nana ko ikaw galingong negosyo. Pakita ko nindot na balita. Bisan pag nagduha-duha ka karon, kaminaw na kung naay nagduha-duha siyang kaugalingon karon, ingon si siyang kaugalingon. Kaya baka ko nang gingon ni Sir, ha? Mao na akong ipaningil nimo, wa ko naningil ninyo karon tuiga. Bayri ko nindot nga resulta. Bayri ko nindot na kinabuhi. Nga ikaw ra gihapoy nagpuyo anang kinabuhi ah. Ang imong ibayad nako kanang nindot imong kinabuhi.